Kinay Bahay Kubo, e-bike kubo ang usa sa gibida sa pagtapos sa kasaulugan sa Nutrition Month sa Barangay San Nicolas proper ning Dakbayan sa Subo. Sayran ta kini sa report ni Alan Domingo. Nagkadayang utanon, prutas o gano'n pa isda nga gidisplay sa usa ka e-bike nga gihimong sama sa bahay kubo o e-bike kubo nga giatopan og mga pakpak sa mais o gibungbungan sa mga dahon sa utanon. E-bike kubo, kahit munti ang halaman dito ay sari-sari, di lang na mo kanta, pero usa lang ni sa mga highlight ato sa ilahang pagtapos sa Nutrition Month. Ipakita nini ang paghatag nila og importansya sa kahimsog sa panglawas sa ilang mga mulupyo diri sa Barangay San Nicolas proper, din ilang gibida ang nagkadayang utanon og ang prutas. Usa di ay kini kaindigay sa e-bike kubo nga gipisugdahan sa Barangay San Nicolas proper isip pagduyog sa Nutrition Month sa ilang barangay. Usa sa nisalmot ang champion ni adtong nakalabayng tuig ang Don Carlos Gozong Memorial Elementary School diin lutuon usab nila ang mga utanon ug ang isda nga ilang gidekorasyon. Base gyapon siya sa Nutrition Month, Sir Alan, na ang glow, o grow. So atong gikumpleto sa base sa amo ang presentation. So kompleto tan natay protein, natay mga fruits, natay mga vegetable. Kani sa e-bike sa kuan siya kanang contest sa e-bike mga decorations. Unya kuan nasa tay cooking contest. Gawa sa e-bike kubo aduna usay indigay sa pagluto sa lamian ug sustansyadong pagkaon. Gipanghimugatan nila ang kamahinungdanon sa kabaskog sa panglawas pinaagi sa pagkaon og healthy food alang sa Go, Glow and Grow. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.